and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. Ako maayo kayong pagkahigda. Nya samtang ikaw, mag-anto sa sofa. Di ko masugot eh. Mao may mando ni attorney. Di ko masugot. Di ko matug kung dili ka mutupad na ako sa kama. Kitang duha ang manghigda. Musamot hindi ka kagwapa kung manluod. Wa ko magtiyaw sa kumbahan ni mo. Wow. Gibaharan ko sa kong mahala. Maglingkod lagi ko sa Katri nga magtanaw ni mong nahinanok sa sofa. Di ko matug. Naibaw ka ba nga nag-goal kay ko, mahal? Sa dihang mingon kang di ka makatug nga magunaw na sa itong karang kahimtang karang. Kay numdum di ay ka. Kay nung eh. Huwag ako na gisultihan sa attorney. Mo na hinungdan nga ipakuha ka gyud og magtipon nagduha din eh. Kung wa di ka sultihin ni attorney, di gyud ko nimo kuhaon. Mahal, ikaw mo'y importanteng binuhat sa akong kinabuhi. Ikaduha nga akong nanay. Pero naibawi ka nga nag-ihay tagtago kay di ta gusto nga masakpan sa demonyo mong amahan. Gikuha ko ni attorney. Iya kong gipatudloan og self-defense. Si nanay sab, gipanalipdan ni Padre Damian. Nahingawa kay ko ni mo mahal. Sa dihang kong giingnan nga wa kay tarong tuhog. Og ako ning gisulti ni attorney. Muna hinungdan nga iyak niya gipakuha. Lain gani yung datoy iyang pakuhaon ni mo, pero wa ko masugot. Kaya maugi akong gusto nga ako may mulaban ni mo. Mahal, sorry sa akong gisulti ha. Naipaw ko, stress ka lang mahal. Huwag kay gusto man ko nga makatug kag mayo, nga makapahuay ka. Sige, kitang duha ang manghigda din sa Katre. Pinagkagiday ko sa akong mahal. Mahal kaayo. Wala igi ko masayop sa pagkikugman mo. Parehas ng duha mahal. Nga naulipon sa itong papati. Hingga na, mahal. Dili ka mo balhin sa sofa kung may nano ko. Di kabiyaan. Basta paya ha. Di lagi. Sige na, hingga na. Hingga sab. Di talaga kabiyaan, uy. Kadiyot good. Nga naman. Paghubo, be. Ha? Nagsulob ka maghapon na ng binabay good. Lainan ko. Ay, awo day, no? Kadiyot, ako ni hubuon. Ako nang gitrangkahan ng pultahan. May mo na tingali na kung tawag ko ng senyorita. Akong kawan akong cellphone. Wabag ka ni tanawan ni Senyor Emilio ang akong cellphone, no? Kung iyang tanawon, wa siya makita. Kay ako mag-i-erase ang nga ni senyorita nga akong gitawagan. Ang ako lang. Kung mangalit na sa tutok ang isog na mong ako. Ay, kadugay sa mabawi ni Mila ng asyenda eh. Aron mo anak ko'y kadlukan. Una na lang kumanawag niya eh. Kanang sigurado na yun nga dili na ko sa muko ni Senyor Emilio. Bangon, uy. Nga naman. Mag-garsonis ka nga to? Mag-unsad ko. Wa ka di hay short o boxer? Boxer? Wa kay boxer? Kay buhaw ko bitaw nga probinsyano taon ning uyab ni mo. Wa ko ana eh. May magsimani Pacquiao ko, boxer. Hoy, dili para buksing hero ang giingon akong boxer, no? Isulob na after your brief. Ibabit ako.
Joke na. Pero short sa may naanak ko, good. Kato na lang short, uy. Kalain sa na matukang magkarsunis, uy. Ikaw ah. Ano man ko? Okay. Pagwat din kay isulob na ko akong shorts. Wait lang ka ha. Gusto gid kang magbuwag ko na. Unsa? Shorts na ko, mahal. Di mga tuwag na ta. Anong gitatukan ko nimo? Gwapo kayo ka, mahal. Unsay gusto nimong premium? Sultihi ko. Hain man ka sila sinang ilang og si Milana. Nakasiguro ko. Kinahibaw sila nga muuli si Senyor Emilio. Nanako sila. Pero, hain man karon sila magtako. Nagdudakit ko kung mitako man sila at tugid sila daka ni Padre Damian. May balipad man si Padre Damian. Sa dihang ako sige pangutana bahin sa nahimutangan nila ninang ilang. Wa ko na siya masayod. Doon na di ay pari nga mamakak. Nganong mitalikod mo ka? Mauwaw ko, uy. Ha? Unsa may kawawa nimo? Dali ra gud. Tubang ra gud ko. Mauwaw lagi ko. Unsa may imong gikawawan? Sa ibong pangutana. Ha? Kay unsa may pangutanan ako? Di na ko nimo, uy. Katiyot nimong malimot, uy. Ha? Mahal, kuan ko nang dagang mugod ko gyud na una. Magani ka kay ni anak ko uban nimo. Sila nay. Mayo tag di siya matultulan dito sa kumbinto. Sorry, mahala. Mga tuog na lang doon ta. Di ko makatugon, di ko nimo pahinumduman na unsay akong gisulti nimo. Sige na. Pulit man sa di ay ka, uy. Okay, sige na, musultin ako. Mo na akong gibabot, aran makatulog na ka. Pila na tingalon kagabi nga, wa kay mayong kinatulugan, no? Sige na. Masama na, di. Nganong batanon na gitong abogado nga imong gipaila-ila nako. Siya mo yung endorse ni Sir Dean ako aron matuluan kong self-defense. Mao ba? Mao na, man. Duka naman ka, mahal. Mga tuog na ta. Sige, mga tulong ta. Pero, Unsa pa man? naluod ba ka kaniya? Huwag di ko may mutang kung unsay imong gipanlauran. Nagdrama lamang ko, mahal. Di na kapugso na eh. Sige na. Mga tuwag na ta. Maghabol ka? Di ang habol Usaray habol? Doon eh. Doon sa sofang usang habol. Akong kuha na. Ayaw na. Kininalaya itong ihabol. Ha? Nganong nakugangan ka? Sige, good. Sige, kaniya itong ihabol. Tingalig maluod sa ka. Maginaya kong ganahan mo. Pinangkat, gidkay ko ni mo. Mahal ka guna ko. Lihok ra ba kong matuog? Okay ra ni mo kun matandayan ka na ko? Ha? Mahal, murag kag giurong. Musinggit ka man na, pero
Ako gitabunan ang imong baba. Ambot mahal. Madamkuhan man gyud ako ang gibuhat sa demonyo ko gaman. Kadita kay iguat ang tubig. Ayaw mahal. Ayaw ko biyay. Ayaw ko buhiisay mo pagkakos na ko. Tingali guro mo nasad ko. Sige. Dali. Unlanin nga akong bukta. Salamat, mahal. Karon, safe ni gikuwaktot sa akong pagkatug. Wanay haso lang akong pagkatug. Di na ka, Romon. Dili na. Kasi sigurado maganda doon ay manalipod na ako. Gwapo ko, dili. Wala. Nainamdam ako. Imo kong gingnan nga gwapo ko. Unya, ipangutana ka na ako kung sa'y gusto mo premyo. Nainumduman gud ay nimo. Di sa ko makapagkong mahal. Tingali, di ko makatuman sa kong kisaan mo. Napihakin ni mo nga kong kasing-kasing. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!